Para sa akong mga ginikanan, nakigminyo ko sa tiguang yutaan. Why ana-ana, pero makadlaon, iya kong suluon. Ako si Ramona, 26 anyos ko, taga dinhi lang sa Visayas, DJ Sam. Minyo na ko ngadto sa akong bana nga tiguang biyudo. 73 anyos na siya, DJ Sam. Actually, man jud ko nahigugmaan niya. Nakigminyo lang ko niya kay naami deal sa iyahang mga anak nga naanapod sa lagyong lugar, DJ Sam. Tawagon na lang nato siya sa pangalang Lito. 2 ka buok ang iyang mga anak, DJ Sam, tapos tipid pod kaayo sa mga anak. Ang usa na sa gawas sa nasud, way anak. Afam ang nabana. Tapos ang ikaduha pod niyang anak, DJ Sam, naa sa Maynila. Pero isa ra pod ang iyang anak. Wa gyud mga interes mga bataa, DJ Sam, sa ilahang yuta. Kini si Sir Lito. Amo na ako ni kaniadto bago pa mi nagminyo. Siya ang nagpaeskwela sa ako gikan elementarya. Ug hangtod naabot na lang ko sa high school. Pobre raman in taon mi, DJ Sam. Maong igo-igo ra in taon, tapos ako mga ginikanan ang nagtikad sa yuta ni Lito. Karon, DJ Sam, ning ulahi. Sigiha nagdumbol sinong Lito nga paminyoon lagi daw og utro. Kay aron nga naa daw kauban na sa iyahang panimalay kay luoy kaayo siya. Problema, kay gara-gara po ning tiguanga, DJ Sam. Kay wa man siya laing nalito, kundi ako daw ang iyang gusto nga minyuan. Diyang niabot na nga istorya ngadto sa akong mama ug papa, nga nakagusto ang tiguang sa akua. Ilahaman ka akong giingnan, DJ Sam, basin ganahan daw ko, basin kaya ra, kay chance na daw nako na. Kay kung unsay naa ni Lito, mapunta po daw na sa akua puhon-puhon. Di na daw unya sila maglisod o problema, basin kinsa na pod ang manag-iya sa gitikad namong yuta. Basin unya papahawaon mi, asa na lang man mi puniton. Mauna ang gikabalak-an sa akong mga ginikanan. Ang tinuod ana, DJ Sam, dili naong og katigayunan ang akong mga ginikanan, kundi naguna-huna lang sila sa posibleng mahitabo og nasabtan pod nako sila nga nabala ka, DJ Sam, kay naa pa baya ko'y upat ka mga manghod nga nag-eskwela pa taon. Mao to kay buutan man lagi ta nga pagkaanak. Nisugot ko nga magminyo mi ni Lito. Bongga kayo nga mong kasal, DJ Sam, ug istorya dayon ko sa iya mga anak. Naami kasulatan, DJ Sam, nga ugaling man, apil na ko sa bahinay sa yuta. Upat nami nga magbahin, ug kung mawa na si Lito aning kalibutana, tungao na pod namong tulo ang pahat ni Lito. Okay. Hangyo lang jud nila, DJ Sam, nga atimanon daw ang ilahang papa. Mas maayo po daw nga di daw ibaligya ang yuta, kay naa daw sentimental value para nila. Ako man po, DJ Sam, di pod ko gusto nga ibaligya, kay unsaon na lang, unsa naman lay tikaron sa akong mga ginikanan ugaling man. Nagpakasal jud mi ni Lito, DJ Sam. Sa ako nang gikaingon, bongga kaayo ang kasal. Salig ko, DJ Sam, kay guwang nabaya siya, no. Sa una-una na ako, di na ko kinahanglang ludon, kay wa magyunay mahitabong bugno sa kama. Pero inig kakadlawon, DJ Sam, sige siya gwi-wi sa ako Iya kong suluon. Tapos, iyang lantaw-lantawon. Mura gid tawag na maki si Lito sa ako, DJ Sam. Kana lang ang kaya niyang buhaton. Pila ka beses, DJ Sam, nga hinanok na kaayo ko sa akong tulog. Diyang kalit lang man ka nang naay nagkit-kit sa akong atubangan. Grabe na akong kurata ni adto, DJ Sam. Niigkinggod ko, kay labing sakita jud. Mauna lang jud na ang kaya sa ako ang bana. Wa nagyoy ana-ana. Ang problema na ako, DJ Sam, bata pa ko 26 years old pa ko. Hangtod kanus kahano nga ingon ani ang akong kahintang. Di nabagyod ko katilaw og tinuod nga langit, DJ Sam. Kanang ana-ana jud ba? Kay di naman kaya sa akong bana. Di naman jud mo barog kang Lito bisan unsaon. Mura na lang yun in taon siya paniki nga nagbatog sa akong pusunan, DJ Sam. Nagkit-kit sa akong atubangan. Maura gid na. Wa na'y i-level up pa. Sa akong hunahuna, DJ Sam,
What if muabot nag 100 kapin ang edad sa akong bana? Tapos buhi pa siya kay baskog pa man. Wa pagid siya sakit-sakit nga ginabati di siya Sam. Pero di lang yun mo barog ang iyaha kay guwang naman. Tanaw ninyo, makontento na lang ba ko sa ingon ani? Kit-kit na lang jud kutob. Nibalik ba yang akong ex di siya Sam nga gikan sa Maynila? Og wa siya mituo nga nagminyo lang kog tiguang di siya Sam. Kay paminaw daw niya, yuta lang daw ang akong giapas. Tinuod man sab di siya Sam, para lang mangyud sa akong mga ginikanan. Sige siya chat sa akwa di siya Sam. Muhangyo siya nga magkita lagi daw ming duha. Ako daw ang gusto niyang pakaslan og minyuan. Buwagan daw na ako si Lito di siya Sam, kay sigurado daw siya nga wa daw ko mahigugma sa iyaha. Unsa bay angay na akong buhaton karon? Pagbigyan ba na ako si Lito di siya Sam? Tambagi daw ko ninyo bi sa comment section.